igsoon ko ni Kristo tuguti ko sa pagpangutana sa panahon nga kamupay elementarya. Very basic diha sa elementarya sa atong subject sa religion nga mga katikista mutudlo kanato mahitungod sa atong pagtuo. Mutudlo kanato sa pagpanguros o usas mga una siguro na o ikaduha nga mga pangutana sa mga katikista. Diri nas mga grade 3 man siguro o grade 4. Dili na po na malimtan nga pangutana gikas katikista. Ngano man nga gibuhat man ang tao kita sa Ginoo dinhis kalibutan. Ngano kuno nga gibuhat kita sa Ginoo dinhis kalibutan? What is the purpose of our existence here on earth? What is the purpose of creating God here on earth? Unsa man ang tumong ngano man nga gibuhat man kita? Tubaga kuno sa inyohang huna-huna. Ngano man unsa man gyud ang tumong niini? Og sumala sa atong nahibal-an kinsa tong aduna kinsa tong mga katikista dinhi sayod siguro ni tubag, very basic nga tubag. Gibuhat kita sa Ginoo sumala sa unsay anaa kanato physical appearance. Ang tumo og tinguha nganong gibuhat kita sa Ginoo walay lain. Ug mausab kini ang atong ginaampo to know more about God. To love more God more deeply. And to serve God more closely. Nga buti pasabot mga igsoon ko ni Kristo, ang pagbuhat og tumong og nganong gibuhat kita sa Ginoo walay lain. Gihatagan kita huna-huna aron sa pag-ila kaniya. To know Jesus more intimately. Huna-huna. Ug dili lang kana kun dili usab to love Jesus more dearly. Ug dili lang kana to serve more Jesus, to follow more Jesus more closely. Mao kini ang atuang tumong o purpose. Munang kun dili kini nato mawala, kun ato kini kanunay nga atong hinumduman pag-ayo, nan makaingon gayo kita nga unsa kaanindot ang kalibutan kun atong tumanon ang iyahang tumong nganong gibuhat kita sa kalibutan. Usahay subo kayo pamalandungon kung ang purpose man gani mao ang pag-ila sa Ginoo, paghigugma o pagsunod o pagpangalagad kaniya. Pero ngano man ang atong giuna, wala may kalamigitan sa atong pagtuo. Mga batan-on nga sige ragduwag email, lisod suguon tungod kay mao lagi naas mga technologies na mga ginikanan nga imbis kay paghigugma nga to sa Ginoo, mas giuna man hinong paghigugma nga to sa silingan o gidugangan pagyugdaghan. Wala mga igsoon ko ni Kristo diha sa to ebanghelyo karon iyag yung gipaklaro unsay tumong nganong gibuhat kita dinhis kalibutan. Mao nang sa ato ebanghelyo karon nangutanag yun siya iyang gipaklaro ni Jesus ngadto sa katawhan ug ngadto sa mga tinun-an. Iyang yung ipangutana, knowing, no, knowledge level, sumala sa mga tao, kinsa man ako. Ug ding tubag dayon, sumala sa mga tao, ikaw kuno si Juan nga magbubunyag, ikaw kuno si Elias, ikaw kuno ang propeta. Pero gipalawman pagyud kini, ug kamo, mga tinun-an ko nga akong gipili, sumala kaninyo kinsa man ako. Ug dayon ning tubag si Pedro, you are the Messiah, you are the Christ, ikaw ang manluluwas, ikaw ang Mesiyas. Nasayod si Jesus ug nahimuot si Jesus sa tubag ni Pedro. Apan mga igsoon ko ni Kristo,
dili lang paigo ang kahibalo. Ang tao gibuhat dili lang lunlon utok, lunlong ulo, kundili aduna usapoy kasing-kasing og mga kamot og tiil. Munang ang kahibalo importante usab nga ipalugdang kini ug magtukmod kini diha sa kasing-kasing sa tao. Mabito nang makapangutana kita, what is knowledge compared to wisdom? Makunsa man ang kahibalo kung dili siya wais sa iyahang kinabuhi. Bright lagi sa classroom, pero bugo man inig abot na dias katilingban. Taas lagi ang nahibalaan, pero ti ka intelihente, professional, pero way batasan. What is intelligent knowledge compared to wisdom? Mga igsoon ko ni Kristo, importante di ay nga dili lang ingon nga lunlon kahibalo, importante usab nga ipalugdang diha sa kasing-kasing. Munang ikaduha nga tumo og purpose nga nung gibuhat kita is to love more Jesus dearly. Suod. Og the more hinuon nga kita nga mas mahigugma kaniya, diha pa usab magpalahom usab og maghatag og enerhiya, vice versa nga mutugkad kinsa gayud ay siya. We need and to discover personal relationship to Jesus. Kinsa siya? Ug diha na ang relasyon magsugod og kaanindot. Mura bitaw pug manag-uyab sa panahon nga gisugot, dayon pagsugot niya na hinay-hinay ang ilang panaghigugma ay nagkalawom, ug ang ilang usab nga pagkahibalo nagkalawom. Musamot na kung kaslon, diha na mulutaw ang tinuod nga batasan. Diha na usab mulutaw ang tinuod nga pagpangalagaray sa matag usa diha sa pamilya. Kinumdum ko sa usa ka gihulagway nga ang kasing-kasing kuno, ang paghigugma kuno sama sa usa ka bituon. Our hearts is like a stars. Is like a star, bituon. Pero ang pangutana, how to shine brightly our stars? Kung ang kasing-kasing ang atong gugma, usa kini ka bituon nga nag-uylap-uylap, sama sa kasing-kasing sa atong Ginoong Hesus, the Sacred Heart of Jesus, sa kasing-kasing ni Puti Maria, nga adunay ning sanag, the Sacred Heart of Jesus, Divine Mercy, dunay ning sanag, nga mura og bituon. Apan na pangutana, how to shine brightly our stars, our hearts? Una is to give. Ang bituon, kung iyang takupan ang iyang kahayag, wala siya'y kapuslanan. Kung atong kasing-kasing atong siradan, mamahimo kitang manhid og plastic nga pagbati ngadto sa uban. We have to give. In order to be happy, we have to give. In order to be joyful, we have to give. Munang ang bituon mamahimo nga magmalipayon siya og naghatag og kalipay sa katawhan nga dinhi sa kalibutan tungod sa iyang paghatag og kahayag. Malipayon siya. Daghan nga mga adunahan, mga artista, daghag mga bahandi, sakyanan, katigayunan, kondominium, halos tanan anaa kanila. Apan nganong dili man sila magmalipayon? Nganong ang uban naghikog man? Tungod kay ilang nalimtan the essence of life. The essence of life is to give to others. Makita nato nga ang taong naghinatagay, malipayon. Ang taong naghigugma ay malipayon. Nakita ba ninyo nga kung ikaw mahigugma, muhatag manggigag panahon. Pero ang usapod nga tao nga imuhang ihatagan, muhatag pod, there is joy in giving. Kanang tinuod nga paghatag, adunay kalipay. Munang nindot kaayo, nga dili lang unta nga ang pagtuo, kutob lang sa ulo. Importante usab nga ipadagayday kini sa kasing-kasing ug ablihan ang atong kasing-kasing. Mabitaw nang diha sa kaduha nga pagbasa ni
Santiago, ang pagtuo patay kun walay buhat. Makunsa man ang pagtuo kun walay buhat. Munang si Santiago niingon, akong ipakita ang akong pagtuo pinaagis sa buhat. Ug mga igsoon ko ni Kristo, ang kasing-kasing, ang gugma, dili lang usa ka pangalan, kundi usa kini ka action word. It calls for action. Muna importante nga atong ablihan ang atong kaugalingon. How to shine brightly our stars is to give. Dayon aduna pay lain. How to shine brightly our stars is to remain in the dark. Ang bituon, dili nato siya mailhan nga bituon kung anaa siya sa kabuntagon. Importante gyud nga ang bituon magpabilin siya sa kangitngit. Ubot pasabot nga dili nato isalikway ang kangitngit diha sa atong kinabuhi. Mga kagahapon nga naghatag og mga pait nga kahigayunan. Ato hinumduman nga ang atong kahay, ang atong kasing-kasing mas mulungtad ug mas makita ang iyahang kahayag sa panahon sa kangitngit. Ang mga lig-on o mga kusgan nga tao, nahimo silang lig-on o kusgan tungod kay nakasinati sila ug unsa kabugat ang ilang problema. Nganong si Diaz, hidilin ba to? Nahimo mang champion gold medal sa Japan. Tungod kay wala niya gisalikway ang pagbansay-bansay sa mga bugat ng mga butang sa iyahang kinabuhi. Practice. Nahimo siyang lig-on. Ug diha usab sa aspeto nga spiritual, emotional, psychological, dili kita matalaw sa panahon nga adunay mga pagsulay. It is a preparation nga diin kita mamahimong lig-on sa atong kinabuhi. Ug mao man kana ang essence sa gugma. In order to love, we have to prepare ourselves to be vulnerable. Kinahanglan nga andam kitang masakitan aron kita mahimo usab nga lig-on sa atong kinabuhi. The more nga masinati nato ang sakit sa kinabuhi, diha nato mulutaw ug unsa kita kalig-on. Nining maong panahon sa pandemya, ato nakit-an kinsa kadtong mga bituon nga ninglutaw sa atong katilingban. Naay mga frontliners nga usahay katong pag dito sa gym, nagpa-counseling ko sa nurse, ingon dayon nga padre, pero di nagyong kapuya. Kapoy nagyod. Nga usahay ang ilang pagkaon, isakripisyo na. Dayon, mga tao, di pagyud kasabot, kasabaan sila. Wag tuo. Gisagpa ilang aping, pinaagis mga kasaba, pinaagis siguro sa mga libak, isyos sa kilid-kilid. Apan mga igsoon ko ni Kristo, I salute the frontliners tungod kay ilahang gipadayon ug ilahang gipalutaw unsa ang tinuod nga pagtuo nga gugma diha sa pagpangalagad. Makita nato nga ninglutaw gayud ang tinuod nga gugma. Sahay makaingon kita nga diha pa makita nato sa panahon sa kangitngit. Sa panahon bitaw nga adunay manginahanglan, diha nato makita basukod unsa kita ka mangihatagon. Sa panahon nga adunay naglisod o unsa pa niya mga problema, diha nato makita og masukod unsa kita kamaayo. Ang mga santos, mga balaang tao, nahimo silang balaan og santos, dili tungod sa ilahang mismo nga pagpaningkamot lamang, kundi nakasinati yun sila unsa kangilad ug epekto sa sala sa ilahang kinabuhi. Down moments sa ilang kinabuhi. Mao nang nahimo sila, naningkamot sila nga balaan. Una mga igsoon ko ni Kristo, the heart level nga importante nga ang gugma dili lang
magpabilin nga ngalan, award, pulong, kundili usa kini ka action word, usa kini kalihok buhat. Munang aduna kitay mga kamot ug tiil diha sa pagpangalagad. Nga hinaot nga ang atong pagtuo dili patay, kundili buhi. Munang sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa, ihagit kita nga atong tagsa-tagsa ka mga bituon, padayon sa paghatag o kasanag, paghatag o inspirasyon, pagpadayon sa paghulma sa tinuod na katilingbang Kristohanon. True love truly builds community. Hinaot paunta.